Magandang morning mga boss. Ani ana usab kita sa laing adlaw nga kita magapadayon sa ato ang pagkinabuhi. Dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagtipig sa ato ang pagkatulog sa kagabhion ug sa kanunay niyang paghatag sa tanan nga atong gikinahanglan labi na sa kusog kabaskog nga atong gikinahanglan aron kita makapadayon sa atong mga gimbuhaton sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi. Apan sa dili pa kita mopadayon sa ato ang mga gimbuhaton, ato sa nga hatagan o gigayon ang pagtuon sa balaang mga pulong sa Dios nga atong makita dinhi sa balaang kasulatan nga mao ang Biblia. Mga boss, kagabi nasinati nato ang kusog nga linog nga minghatag og kahadlok sa kadaghanan, mihatag og kabalaka sa kadaghanan, labi na ang mga bata naghilak tungod sa kahadlok. Apan salamat sa Ginoo nga siya sa gihapon nagtipig kanato. Mga boss, kining maong mga panghitabo nagpahinumdom kanato, nagremind sa matag usa kanato nga ania nakita sa panahon sa mga kasakitan. Nasayod ba kamo nga ang mga panghitabo sama sa nahitabo kagabi daan ang gipanagna ug nahisulat dinhi sa balaang kasulatan? Kung atong basahon dinhi sa Mateo Kapitulo 24, ako lang sugdon pagbasa sa bersikulo 6 ngadto sa 8 mga boss. Ang pulong sa Dios nagaingon, makabati kamog mga gubat sa duol ninyo og mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo. Apan ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdan pa lang sa mga kasakit. Take note mga boss, sinugdan pa lang sa tanang mga kasakit. Unsa naka og moabot natong giingon sa pulong sa Dios dinhi sa kasulatan nga motipas na ang naandang agianan sa mga butang nga naa sa langit. So, unsa man ang mensahe nga buot ipaabot niini dinhi sa atoa. Ang buot ipaabot niini sa atoa mao nga nagpahinumdum kini nga kita wala gayoy mahimo sa atoang kaugalingon. Nahisgutan na kini nato mga boss, may agi natong mga hisgutanan. O giaghat mo nako sa pag-look back sa mga video recording nato mahitungod sa ato ang pag-share sa pulong sa Dios. Aron kitang tanan makabaton og kahibalo mahitungod sa kabubuton sa Dios. Mga boss, kining ako ang gi-share sa inyo ha, dili kini ako ang kaugalingong mga pulong, kundili mga pulong kini nga nahisulat dinhi sa balaang kasulatan. Sumala sa nahisulat dinha sa ikaduhang Timoteo 3:15 ngadto sa 17 nga ang balaang kasulatan makahatag nato og kaalam ug maghatod kanato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Busa mga boss, kini akong gi-share kaninyo base kini kung unsa ang nahisulat sa kasulatan. Kini isip lamang pagpahinumdom kaninyo nga ang mga butang nga nahisulat panagna dinhi sa balaang kasulatan nga mahitabo sa umaabot nga mga adlaw nagsugod na pagkahitabo og kining tanan sinugdan pa lamang. Apan unsa may giingon sa pulong sa Dios dinhi sa balaang kasulatan nga dili kita angay nga mabalaka. Kining maong mga pahimangno nga gipaabot dinha sa inyo ha, dili aron mahadlok kamo or mabalaka kamo sa bisan unsa pa man, kundili aron hatagan kita og higayon sa pagduol sa pagbalik ngadto sa ato ang buhi nga Dios, sa pagpangita sa Dios samtang siya haduol pa kanato. Kining maong mensahe nag-aghat kanato sa pagpangita sa Dios samtang aduna pa kitay panahon, samtang aduna pa kitay kahigayunan. Kung basahon bitaw nato dinha sa Isaiah Kapitulo 55 versikulo 6 ug 7,
Ginaingon sa pulong sa Dios dinha. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, og ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Mao kini ang mga pulong nga gisaad sa Dios kanato mga boss, nga siya andam sa pagpasaylo sa panahon nga kita mangita pagbalik kaniya, sa panahon nga kita muduol pagbalik kaniya, sa panahon nga kita mopaubos sa ato ang kaugalingon ug mangayog pasaylo ug maghinulsol sa ato ang mga kasalanan. Paghinulsol sa mga kasalanan mga boss, buot pasabot nga biyaan nato ang ato ang mga kasalanan. Atong paharion ang Dios dinhi sa ato ang kasing-kasing. Atong tinguhaon sa pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Dios alang kanato. Kini ato ang nahisgutan usab sa atong miaging mga hisgutanan nga kita kinahanglan magmahigugmaon. Ug sa ako nang gikaingon, dili kini sayon kung wala kitay relasyon diha sa ato ang Dios. Ang pagkamahigugmaon dili kini nato mahingpit o dili kini nato mahimo sa ato ang kaugalingong paninguha lamang. Kundili kinahanglan nato nga mubaton og relasyon ngadto sa ato ang Dios aron kita mahimong magmahigugmaon sama kaniya. Mga boss, hinaot nga nakatabang kaninyo kining ako ang gi-share kaninyo karon ug hinaot nga ang Dios magauban kanunay kaninyo ug magapanalangin kaninyo sa pagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo nga atong Dios ug manluluwas. Amping mo sa kanunay mga boss ug dalaygon ang Dios.